Kwitsaw. Cara mabadi kwitsaw sibuyas, black pepper, pepper. Ikaw na may isa kwitsaw. Kwitsaw na siya mga balik. Kwitsaw. Niya ka. Panghilo? Tambi. Pamilo. Yaw ni mo gamatay. Semi. Ha? Yaw ni mo. Dagan na. Dagan na pa. Dagan na Apa sa kunap? Kyo. Hello. My God. Kwitsaw. Go. Silang sumis. Lame. Ha? Lame. Pagalit ka na. Tigo pa. No. Alam na. Alam? Alang gamay. Alang de. Hmm. Kau. Nah, lame. Lami. Very good. Luto talaga na. Hmm. Yahay, ikaw igor ka dunay, ikaw rin mangayo na din ka sa kuha. Oh, gigutom ka.
Pero ito mo di. Lami ang kutsaw. Hmm? Lami ang kutsaw. Hmm? Lami ang kutsaw. Hindi ko chow. Kana, kutsaw man na. Oh. Ba't na to sunod sili? Bakit tayo sili sunod? Ayaw. Ako man, nagluto kaya po. Ayaw, dagan na. Pag sila. Hmm. Sa ganun na to, para manlambi atong simod. Anong nagpitsaw ko? Hmm? Anong nagpitsaw ko? Oh. Si Tong Tami. Ay, sige Tong Tiyan. Anong nagpitsaw ko? Para mainitan ba? Kung nagsakit imong tummy, inim ka o pinit. Ay! Ay, sakit imong tiyan. Ay. Thank you, Lord. Banana! Ito ni mo. Banana. Hmm. Inis pa siya. Gutom siya pag dulaay niya.